Mayong adlaw, kumusta? O nga karon, no, anita sa dugang sab, no, nga mga trademark diring dapitang dire sa may dapitan city. O nga this time, direta, no, sa may Rizal Shrine. Lagi kay usap po ka historical. Labi na nga dinhi, no, nagpuyo po nga to ang pagbansang bayan ni. Ato nga mga panahon na-exile siya dire sa may dapitan city, no. So ini ang museo ni Jose Rizal sa siyudad sa dapitan, no. Kung tanaw na to, doon ra kay siya, no, sa kining nagdagat. Okay, mo ni ang trademark sab, no, sa kining maong siyudad. Ingani ka nindot, no, diri nga dapita. Gani kung makita pud nato nga dagko kayo ang kining mga kahoy, no. Naman na siya ko kayo nagakadunggan na to karon ang kining gangis, no, nga tingog. Mani ang balay asa ga puyo si Rizal katudlo sa iya mga estudyante o gapanambal. Nya ato na pong karon na kini siya nabutangan ni siya nga replika na lang, no, replika. Okay, lagi katong manggong una abi na to mo gid diri gid ka sa Casa Rizal, but dili, no, replika damang kini. Sige atong sakaon, no. So muni ang area, so muni ini, no. So good ini iyang estudyante or estudyante, no, kini nga dapita. Dini ka maluto using fire. No, init. Okay lang water. Get me water. Ay pag andun ha, tas dira na. Get ka picture. Kung ato pong makita, no, ang kining area luag yung kayo, no, vertical luag, gani ma-feel nato nga ni atong mga panahon na dinhi si Rizal hayan mingaw pagiding lugar, no, pero ang kanindot masabot po nato o ma-feel po nato karong mga panahon na. Usap po, no, sa atong nakita nga dokumentary ni Sir Javier Severino nga mura og dirito, no, dapita nga kanang lasang na bitaw diin gani gituhan nga dinhi pod gi lubong, no, katong anak ni Rizal, but hangtod karong mapanahon na wala pay nakita nga kaning bukog, no. So muna nga padayon pagyapon karon ang pagtuki-tuki sa mga eksperto kung asa ba gyud dapit, no, ang kato gilubong ang anak ni Rizal nga mao-maon ta, but lagi, no, wala pagyapon na makita karong mga panahon na.
breast cards na yung tinatawag na calling cards. Yan, yung nandun sa ibaba, proximity. Mao kadto ang naglangkob no sa historical nga Rizal Park diring dapitas may dapitan na city. Hangtod lamang sa sudi kayon. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usab sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.